kaniadto na ay manuktok nga mga tawo, apan ang ilahang tukokon kadtong nalambigit sa Shabu. Apan karon na ay bagong isyo, ang gitawag nilag kulto. Manuktok kuno ini kakadlawon, ang muabli kay pangtigbason. Daghan ang gikuyawan, basig mauunyay tuktukan. Nangandam na ang uban, ug gidulog na ang ilang sundang. Ug ang iro di daw kapangisok, kung muusik dili makatingog. Kay ang kulto na ay anting-anting, daw si Agimat ug si Inting. Nahadlok ng ubang tawo sa giingon nilang kulto, wala na'y mumatag sayo. Adto na lang sa alas 5, nakabalo ang akong silingan. Ginervyos ug daw nalisang, dili na siya magawas-gawas. Basin kunog na ay manigbas, pagkakadlaw na ay nanuktok. Nagpurog siya sa kahadlok, nikuha siya 2 por 2 para iyahang ipangpuspos. Nihinay siya o kamang paduol sa iyang pultahan, ug sa kalit iyang giablihan, ug gipuspusan niya ang agtang. Apan di kulto ang napuspusan, kung di maniningil sa utang. Tukhang kaniadto na ay manuktok nga mga tawo, apan ang ilahang tukokon kadtong nalambigit sa Shabu. Apan karon na ay bagong isyo, ang gitawag nilag kulto. Manuktok kuno ini kakadlawon, ang muabli kay pangtigbason. Daghan ang gikuyawan, basig mauunyay tuktukan. Nangandam na ang uban, ug gidulog na ang ilang sundang.